Wa pa magagawa sa barangay Inayawan sa Dakbayan Sugbo ang duha ka mga suspek sa pagpatay sa usa ka pulis. Kinsa pa dayang gisuhid sa kapulisan kung asa kini sila nagtago. Samtang subling gipadayag sa barangay kapitan sa Inayawan ang ilang suporta sa kapulisan sa pagsulbad sa krimen. Sayranta ang detalye, pinaagi ni ining report. Giklaro sa tigpamaba sa Police Regional Office 7 Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga way nahitabong pagpanghadlok sa mga mulupyo sa barangay Inayawan. Subay sa nagpadayang hot pursuit operation bantok sa duha ka mga suspek sa kamatayon ni Police Corporal Ryan Baculi. Kini subay usab sa mikatap nga social media post nga nanghadlok ang mga tao sa mga pulis. Inay gikahadlukan sa mga mulupyo ang duha ka mga suspek nga manuktok kunos kabalayan, dala ang armas kay mangayo og pagkaon panahon sa kagabhion. Gituohan sa kapulisan nga anaa pa sa dapit sa barangay Inayawan ang duha ka mga suspek nga silang Atong Raffles, ang gunman ug Ramil Salazar ang subject sa bypass operation. I would like to put it in record and we have talked to some of the residents. Kining atong suspects manuktok sa tungang gabi nagdalag pusil ilang tiunan ang mga nagpuyo dito, musulod sila sa balay. No, and we get this information from time to time. That is why we are conducting follow-up operations to finally locate the suspects. Gikumpirmar ni Inayawan Barangay Kapitan Attorney Kirk Brian Ripolyo nga adunay mga mulupyo nga muhikling sa ilang covered court panahon sa kagabhion tungod sa gibating kahadlok sanglit na baguhan man sa ilang sitwasyon. Gitataw hinuon sa kapitan nga way gihimong dautan ng mga pulis atol sa ilang operasyon gani gipatigbabaw sa mga otoridad ang courtesy ngadto sa mga mulupyo. Wabay mga intimidation nga gihimo ang atong mga otoridad. Kung makabasa tas mga post, siguro at first na uban nga maingon nga naa, but so far karon na ay mga maabot nga report na to maingon naman nga mga tahuran, courteous naman ato ang mga kapulisan nga musuhis balay. Subling ipadayag sa kapitan ang iyang 100% support sa kapulisan alang sa kasulbaran sa kaso. Gipatuman usab niya ang transparency ug andam niyang paatubangon ang matanod nga una nang gilambigit sa pagkaikyas sa mga suspect. Wala mo report sa duty ang naisgutang tanod. Giimbestigar na sa PNP ang kalamigitan sa barangay Tanod kinsa pasakaan nila og kaso kung mapapanudaan kung aduna kini nahimong sipyan. 100% sila ang support nila and coordination and cooperation sa ila. At time their presence is needed sa police, so ato ang giikuan nila. Atong gi-provide nila. So with arms reach ra nato ato ang mga tanod. We welcome that statement from Barangay Inayawan. And we want to thank the barangay captain for their assurance of support. Gihimugatan sa Police Regional Office 7 ang hinanaling pagkasikop sa duha ka mga suspek kinsa aduna nay pending warrant of arrest sa ubang mga kasong gilamigitan apan gipasalig nila nga ipatagbabaw gihapon ang proseso sa balaod. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.